The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 13:5-6. Let your conduct be without covetousness. Be content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Matthew 11:28. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Hebrews 6:19. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil. Hebrews 6:15. After he had patiently endured, he obtained the promise. Galatians 6:9. Let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. 1 Corinthians 14:33. God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Psalm 55:22. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Proverbs 29:25. The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga tulumanon. In fact, this is our standard operating procedure nga atong sundon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag. We have to flush out all sins that we have committed today, aron dili kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 atong timan-an kini. Nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your volition, your free will, so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, magampo ta karon sa hilom. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo sa iyang kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan ng atong mga subscribers. Welcome once again to our friends and
our fellow believers who are following us, og niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan the profile of a mature believer. Okay. Ato ipadayon sa atong gibiyaan kagahapon, ato namang giingon kanimo nga ang usa ka magtutuo nga positibo, meaning magagahin gyud siya panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios og magapadayon siya sa pagtuon nga walay tagad niya itong mga butang kalibutanon, mga tawahanon, mga dautan, kay magatutok lamang siya. Concentrate on the teaching of the Word of God because he is positive. So with this attitude, positibo, ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, kini mao magtutuo is going to have divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa ubang mga tao nga nagkahulugan nga iyang ma-influensya kadtong mga dili magtutuo nga makadawat sila kang Ginoo Kristo, makatuo sila nga ilang manluluwas. And he influences, meaning the believer who is growing and probably he is now spiritually mature, he influences other believers to grow up spiritually by assimilating the Word of God. So he influences other believers. Iyang ma-influensya kadtong iyang isig magtutuo who are functioning with the faith-rest life nga magapadayon sila to keep on going in doing the right thing. Of course, this is the right thing. Magtuon sa pulong sa Dios. And God, the Holy Spirit, in His post-salvation ministry, magapakita sa maong magtutuo that he is doing the right thing. And he is influencing believers who may be out of fellowship to get their attitude changed. Mag-rebound sila o they can get back in fellowship and get plugged sa pulong sa Dios. O paminaw, this is the kind of believer that God uses. Maura kini maong matang sa mga magtutuo nga magamit sa Dios. O kining maong magtutuo nga itong hisgutan also operates sa upat ka mga balaod. Ang naguna nini laws of liberty, kaduha laws of love, ikatulo laws of expediency, ug ang ikaupat laws of supreme sacrifice, in which he orders his life in such a way that he is adjusted sa sukdanan, sa kamatuoran sa pulong sa Dios nga gisangkap sa Dios kaniya. So what God provided him, no excuse for a believer to reject doctrine, and no excuse for an unbeliever to reject Christ as Savior, tungod of the manner in which he conducts his life. You see? Inomdong ka ba nga dunay duha ka matang sa pagsangyaw o pagsaksi sa mga di magtutuo? Ang una nini pinaagi sa paglitok sa maayong balita sa kaluwasan, pagpahayag nini, pagpadayag, pagpaklaro, pagpatinaw nini. You see, that's one. Pinaagi sa pagsulti. O ngayon ikaduha, pinagi sa imo kinabuhi. Through your life, makita man na sa mga unbeliever. Maingon na sila, lahi lagi ni siya, no? Lahi sa kadaghanan. Kaya nga nung lahi man, tungod kay, nalahi na siya. Gipaglain na siya, he is already a called out one. Sakop na siya sa kanang lawas ni Ginoong Kristo, the body of Christ. Nagitawag na to ang simbahan.
Ang simbahan dili ka ng building mo makita diha dakong edifisyo dili. Ang simbahan ikaw ug ako. Ikaw kamong mga magtotoo. Kamo ang simbahan, kita ang simbahan. So okay, baliktan niya itong isgutan. So there is an equation, okay? Nga may kalabutan sa atong pagtuo o ang likay o kanang deliverance ang buti pasabot. Ang matag dili magtotoo, every unbeliever na siya ay kagayunan sa pagtuo. He has the ability to believe. And that is faith resident diha sa iyang kalag. Kaya ang pagtuo na manggod sa matag usa kanatong mga tao, mga magtotoo o dili magtotoo. This is inherent na diha sa atong kalag. That's part of the essence sa atong kalag. O kung bahin na sa kaluwasan, kung may atong isgutan in salvation, sayo naman kita nga ang atong tumong sa atong pagtuo mao si Ginoong Jesucristo. The object of our faith is the Lord Jesus Christ. Unsa man tong gisulti diha sa Acts 16:30 ug 31, nagaingon kini, "Sirs, what must I do to be saved?" Tubag dayon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." So diha sa kaluwasan, ang pagtuo direkta ngadto kang Ginoong Jesucristo. Gani diha sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nagaingon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved." Kaklaro niya na. And there is only one way to get eternal life. Usara gyud kapaagi nga itong maangkon ang kinabuhing dayon o kana maong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. There is no other way to get eternal life. No other way. It's believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. That's salvation. Mao kana ang kaluwasan. Now, diha sa phase 2 ba sa plano sa Dios, we have the believer in Jesus Christ. He still has faith. Naapa siya na ng pagtuo. Nagahupot pag diha sa iyang kalag. O nga diha sa iyang kalag. In other words, he still has the ability to believe. Basta? Apan karon, ang tumong niya ng iyang pagtuo na usab na gikan sa usa ka bahin sa balang kasulatan, and the other portion of scripture in salvation is every portion of scripture na may kalabutan sa maayong balita, ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Apan milabang siya, miagi siya niya ng babag. He has passed through that barrier. He has trusted in Christ nga iyang manduluwas. Karon, ang tumong sa magtutuo, ang tumong sa iyang pagtuo, niya ng maong magtutuo, becomes the totality of the Word of God. Dispensationally, o kung dugangan, categorically understood. Now, you cannot understand. Nobody can understand the Bible if we do not understand it categorically. Dili. Pananglitan. Kung imong basahon ang Genesis Kapitulo 1 ngadto sa Esther Kapitulo 10 dito sa daang pagigsaan, Old Testament, that is the historical section. Og you are dealing with a category, all the categories of the word, but the basic category with which you are dealing there, mao kini ang kategorya sa
kasaysayan. It's the category of history. Og ang kasaysayan, record kini, ingnon ta, the record of the progression of events in the current time setting, gitawag og chronology. Now, and they occur therefore at a given time, given frame, and in a given geographical location. So, anatay history chronology o dugangan pag nato geography. Okay? We have history chronology and geography nga gilangkob kining tanan into one nga without talking any of the categories of doctrine per se. O gilakip ni anang maong paghisgot is an economic system, a cultural system. The norms and standards, the values they have, the customs that they have, ang mga kustumbre nila, the economic system, the military background, the wars, mga gubat nga ilang salmutan sa pag-away that they were fought, the skirmishes that they were involved. Kining tanan is what we call the isagogics. Okay? Mao kini ang background, but it's there resident in Scripture. Now, ang Arka ni Noe karon geographically up at Mount Ararat. Now, it's been there sukad pa sa Henesis Kapitulo 9 kay kini diha magyud kanang sugod. Now, after they were on the ark for over a year, okay, and then mihunob ang tubig, ang lunop, the water receded. So they went back to becoming the great fountains of the deep that had burst forth the cause of flood. Mo to hinungdan sa paglunop. Kay uwan man sod sa pila ka adlaw? Kapatan ka adlaw, 40 days and 40 nights ang pag-uwan. Why hunong og kasagaran sa tubig, however, came from the fountains of the great deep o nagiingon sa balang kasulatan. And that's what caused the water sa kanang saka at such high elevation, as higher than, of course, sa kinatasan nga bukid, the mountain ranges. Unsa man gitawag niya, tulay sa kabukiran, mountain ranges mo na Binisaya niya na. So, out of the east, sa silangan o sidlakan karong panahon na. So, categorical Bible doctrine, mao kini ang pagtumong o pagdirekta sa pagtuo sa magtotoo. Okay? The believer's faith. Mura manggog malibog kaniya niyo pagtuo sa magtotoo. Anyway, categorical Bible doctrine, the believer's faith, inon lang to in English, is directed ngadto sa pulong sa Dios. Now, of course, nagsugod man sa pagsabot sa doktrina sa Diyos noon nga kinaiya, divine essence. Kinaiya ba sa Diyos? Diya magsugod. Mangutan ko, unsa magyud ang Diyos? What is God like? Unya, naanapod ang barrier on the doctrine of soteriology. Ang soteriology, bahin kini sa kaluwasan. Unya, ang doktrina sa eternal security.
Mao na ni atong the chronology nini. And then the doctrine of understanding spirituality, unsa may pasabot nini pagka-spiritual o ang pagkakarnal, ang disiplina sa Dios, divine discipline, ang pagsugid sa atong mga sala, rebound, unya the faithless life, and so on and so forth. So, mao kini ang gitawag natog sinugdanan nga pagtulunan sa Biblia, the basic Bible doctrine. Karon, kung bahin na sa di magtutuo, ato kunong hisgutan kini siya, no? We will take him out first. Okay? Ani ang stimulus. Ako lang ipahulagway diha sa imong panumduman. Sa imong una-una. Ani ang stimulus. Just imagine the drawing of stimulus. Now, ang stimulus, ako kining gibinisaya nga pag-agda, pag-aghat, tanyag, okay? Stimulus. The stimulus sa plano sa Dios with regard to the unbeliever. Mao kini ang mensahe sa mayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao kana ang gospel message. Okay? Christ died. Nahibaw na tanyana. Of course, kung kanang naiuban nga mo yun, ay tuo man ko nga namatay si Kristo dito sa cross. Apan, kutob sa pag-ingon niya na, way kaluwasan ng may tabo. Kay, sa iyang pag-ingon nga, namatay si Kristo dito sa cross, tinuod na, kana kasaysayan. Right? Way na hitabo nga kaluwasan diha. Tanawa ang kalahian. Mayingon ka, o tinuod, nga namatay si Kristo dito sa cross. Kasaysayan. Apan kung moingon ka nga, tinuod nga si Kristo namatay dito sa cross tungod sa akong mga sala. Alang sa pagbayad sa akong mga sala, nakana mo na ni kaluwasan. Okay? So this is only a review anyway, but just to refresh our mind. So the stimulus is the stimulus of the plan of God with regard to the unbeliever. The gospel message is presented nga si Kristo namatay spiritually dito sa cross for the sins of all members of the human race on the cross. So, diyan sa 1 Juan 2, versikulo 2, nag-iingon kaning, He is the propitiation for our sins. And not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Hebrews 2:9. Ako na ning pangkutloon ning mga bersikuloha. Hebrehanon 2:9, He tasted death for every man. 2 Corinthians 5:14, we thus conclude that if one died for all, so we call a first-class condition in the Greek, kaya sa Greekong grammar, kini nakahulugan, it's true. If one died for all, and it's true that he did, then all is spiritually dead. It is also true that all members of the human race are born spiritually dead. Tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na gideklarar nga patay spiritually. Okay? Unsay sabot na sabot? Spiritual death. Pagkahimulag sa tao, hingpit ang iyang pagkahimulag, ha? Totally separated from God. Hingpit ang separate. Hingpit ang iyang pagkabuwag, pagkahimulag gikan sa Dios. Mao ni spiritual death. So, namatay si Ginoong Kristo dito sa cross tungod sa atong mga sala. Tungod sa mga sala sa tanang tao. Karon, in and of itself, that did not save anybody. Sabta gini, tutuki rin gina. What it did, mao ang pagsangkap
pagtanyag sa kaluwasan ngadto sa tanang tao. You see? What it did was to provide salvation for everybody. But eternal life is the gift. Gasa ang kinabuhing dayon. O sama sa bisag unsang gasa, regalo, libre kini. Ngadto sa mudawat sa maong gasa tungod kay gibayran naman ni sa nagahatag yan ang maong gasa. Total price, gibayran. So, ang kaluwasan, kanang libre. Salvation is free to the human race. Libre, way bayad. Nadoble na. Libre pa, way bayad. You see? Tungod kay si Kristo namatay dito sa cross. Iya kining gibuhat all the work on the cross. Siya ang buhat niya tumaong buluhatos kaluwasan. But like I said a while ago, like any gift in life, bisag unsang gasa o regalo, ang the intended recipient, the individual who is the intended recipient of the gift nga nalambigit, kinahanglan mohimo sa desisyon nga iyang duwaton ang maong gasa. Kasabot ka. O kana, iya nang kabubuton ang mupili. It's a matter of freedom. So, maybe diha sa imong kinabuhi, you have people who give you things, ang hatag o mga butang, diha nimo, you have never turned down a gift. Huwag yun nimo balibari, o isalikway. Now, the one who is the intended recipient, nga mo'y mudawat sa maong regalo, ana siya kapilian. Mudawat ba siya ni ana o iyang isalikway? Nakita nimo? And when the true gift is given with no strings attached, otherwise it's not a gift, it's an exchange. It's a bargaining chip, kung magaling. Apan ang tinuod yun nga gasa, tinuod nga regalo, wa kiniging no strings attached. Okay? Why hipi diha nga kanang imong tuyo o unsa. No strings attached. There's nothing that has to be given. Sa daing pagkasulti, in return, if it is a true gift. Ang tinuod, matuod yun nga regalo, nagkahulugan, nga ang naghatag, mibayad sa total price. Yan ang iyang gihatag. Ug ang mudawat niini is totally free without any other conditions to either accept or reject the gift. Mao na gisulti si Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a what? It's a gift of God. Na, gasa kini sa Dios, not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Basig, maghinambog ang kanang nagsalig sa iyong mga binuhatan. That's lucidly clear by verse, isn't it? So, mao kini ang provision of salvation. Mao na ang akong gihulagway nimo. This is ang pag-aghat, pag-agda, pagsangkap. This is the stimulus. Okay? Stimulus kini ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Tanan. Why exempted ni. Now, ang tanang dili magtotoo o tanang sakop sa kaliwatan sa tao, naa sila'y kabubuton, kanang gitawag og kagawasan sa pagpili, freedom of choice, nga naay duha ka bahin yana. It has two poles. Pole ba? P-O-L-L.
The positive pole ug ang negative pole. Ang positive pole mao nay desire pole. Nya. Okay. Ang positive pole desire pole. Ang negative pole non-desire pole. Positive pole softness pole. Ang negative pole hardness pole. Ang positive pole honesty pole ug ang negative pole dishonesty pole. Sabot ka? Unsa naman itong napuro naman itong pole? Okay, anyway. Duha mo lagi ka klaseng pole o bahin nga itong kabuton. Kanya paminaw. If the unbeliever, he receives knowledge of the gospel message, okay? Ang di magtotoo ba, makadungog siya sa mensahes, maying balita sa kaluwasan. He receives knowledge. So, nagkadawat siya og kasayuran. Okay? So, kining kasayuran nga iyang nadawat, musod kini ngadto sa huna-huna. It goes into the mentality of his soul. Okay? He has faith resident na ay kanang nanadiha sa iyang kalag, ang iyang pagtuo. Mao nay gitawag sa in English og appropriator of the soul. Now, og sa diha nga kining maong kasayuran nga iyang naangkon goes into the mentality sa iyang kalag. Ang Espiritu Santo karon causes the unbeliever to comprehend it. Sa pagsabot niya na. Okay? To understand it, to perceive it, o sa at the same time, okay, ang Diyos Espiritu Santo mo padayag ngadto nining dili magtotoo nga kini mao ang tinuod nga paagi sa kaluwasan. It is the truth. Kita nimo? Ang Espiritu Santo mo patinaw paghimo ining tataw. He convicts. Mao ka na iyang papel sa Espiritu Santo. He convicts the unbeliever sa unpardonable sin. Nagakumbiktar nining di magtutuo niya ng salang dili na mapasaylo. And this is cycled di kanang palibot kini diha sa gitawag og command post sa iyang kalag. The volition niya ingon nga dili magtutuan because he understand it. He understands it. It is therefore a stimulus. Nakita nimo? Mao na ang stimulus to which nga kinahanglan niyang tubagon. He has to respond o mutubag siya. He will respond. He either responds positively or responds negatively. But the unbeliever understands if the information is given to him. Kung ang kasayuran, ihatag ngadto kaniya. If the gospel message is communicated to the unbeliever in a language nga ang di magtutuo makasabot, then, kining maong dili magtutuo mo atubang nini ingon nga stimulus. Okay? Pag-agda, pag-aghat. And he is in a fork on the road and he has to take it. He either has to respond positively o iyang dawaton tuuhan si Ginoong Kristo nga iyang manluluwas, or he has to respond negatively o iyang isalikway si Kristo ingon nga manluluwas. Wala na third option ha. Wala na. Now, ang mga di magtotoo nga mga negatibo, sometimes they throw up a third option. I don't understand what you're telling me. Ingon na sila. Oo, kasabot. I'm not smart enough to understand it. I don't talk about religion or politics. What about the heathens dito sa Africa? Mao kini, inon lang nato, tawag na ito mga smoke screens din nila.
to try to get that proverbial monkey off the back of the unbeliever. So, he does not have to face the spiritual pain that is going through sa iyang kalag. And the pain is, nga siya na kumbiktar niya ng salang di na mapasaylo. He is convicted of the unpardonable sin. O kini sakit. Sakit gyud. It is a painful thing for people who are negative. Ngadto ni Ginoong Jesucristo. That is, unbelievers who are negative. Ngadto kang Ginoong Jesucristo. Negatibo ang ilang pagtagad. To face the reality of their own hardness of heart and change their attitude. O sa diha nga kini sila hatagag kasayuran when they are informed nga ang ilang negatibo nga kahuboton, ang ilang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, mao kini makanod-nod na nila unya. Makatod nila, will send them to the lake of fire. Mao kana ang hulga diha. That's threat. Warning of punishment that maximizes the pain sa mo to kasakit ng ilang mabati as designed to bring about an avoidance procedure called using the fire escape. Now, it's painful sa usa ka di magtutuo to be convicted ining unpardonable sin, even though he knows the gospel message of the truth. Bisag nasayod gud na siya. It is more intensely painful sa dili magtutuo nga siya pasidan-an about going to the lake of fire and spending eternity there. Imagine hangtod kang turan ka na mo. Antos ka na dito. Wanay puwas, wanay undang. Ato ni ipadayon ugma, dinita muhunong una. Ato ni ipadayon kining bahin ining unsay reaksyon sa tao sa diha makadungog siya sa may balita sa kaluwasan. Okay, ato ning hisgutan ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini. Mag-ampota. Malaan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo. Ning laing gayon sa among pagpakiambitay sa imong pulong. Pinagi sa pagtudlo ka na mos balahang Espiritu Santo. Salamat. Nining among Bible study. Pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat. Nining grasya nga among gipaymuslan. Although dili nga may takos nining tanan, panikaw matinumanon mga sa imong mga sahad. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among tulumanon. Aron kami makakabot gayud sa among ultimate goal, which is spiritual maturity. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.